Gironda sa National Bureau of Investigation Region 11 ang mga stall sa Bangkerohan ug Agdao Public Market sa Davao City nga nagabaligya og illegally refilled butane canister. Atong sayro ng detalye sa live report ni Kent Abrigana, exclusive. Kent? Sara, kapin 6,000 ka mga illegally refilled butane canisters ang nakumpiska sa NBI sa Davao City kung asa mobalor kini o kapin 1 million pesos. Eksklusibong nakauban ang GMA Regional TV 1 Mindanao sa operasyon sa National Bureau of Investigation Region 11 sa mga nagapamaligya o illegally refilled butane canisters sa Bangkerohan Public Market sa Davao City. Mag-alas 8 kaganihang buntag, pag-abot sa area. Natiyempuhan sa mga operatiba sa kalsada ang pag-offload sa mga gituuhang illegally refilled butane canisters sa gikan niining multicab. Gilayon nilang gidakop kini usa ka lalaki nga nasayrang driver sa maong multicab. Sumala niini, igura kuno siya nag-deliver sa mga karga. Sir, karon na po kuyog diri sir. Karon lang. Oo, kuha gimti. Kaha-kaha sa gituuhang illegally refilled butane canisters ang masakmit sa NBI gikan sa maong multicab. Sunod nga gisubay sa operatiba ang mga tindahan sulod sa palengke. Ug dito na makita ang dagan pang mga kasa illegally refilled butane canisters nga naka-display. Gilayon sab kini nilang gikumpiska. Sumala sa ubang mga naninda. Wa kuno sila kay balo nga delikado ug illegal ang pagpamaligya niini. Bago na ko na. Ha? Bago ni. Mga paano ni doon sa ni. Isa ka buwan. Kaya natawid pamilya, ba't na maadlaw-adlaw na tayo ba makaon. Kapin libuan ka mga illegally refilled canister ang nasabat dinhi sa Bangkerohan Public Market. Kung asang uban ni ini, nagahungaw pa. Samtang, nagpaygayon sa samang operasyon ang NBI sa Agdao Public Market kung asa ubay-ubay sab ang nasakmit ng mga illegally refilled butane canisters. Sa duha ka operasyon, upat ang nadakpan, samtang ang 6,000 ka canisters ang ilang na-recover nga mobalor sa kapin 1 million pesos. Matod sa NBI, delikado ang paggamit og illegally refilled butane canisters, ilabi pa nga posible kining tinubdan sa sunog. Itong canister na to, this should be used or gamit lang ito ng isang beses according to what the indications have said here. This canister is not designed for refilling. Dugang niini nga kinahanglang bag-o og selyado ang gamiton nga butane canister. Nakadesenyo lang usab kuno nga single use ang kasagaran sa mga canister. We have to patronize only canisters which are produced by authorized dealers. Kasi itong authorized dealers, they have these equipments necessary for refilling. Sara, ana-ana karon sa kustodiya sa NBI ang mga dinakpan og mag-atubang kini og kasong paglapas sa Presidential Decree No. 1865 kun illegal trade of petroleum products. Sara. Okay, dagang salamat, Kent Abrigana.